Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Mga igala, daghang salamat o mayong adlaw na sab kaninyong tanan. Kinina sab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Nanuktok na sab mi kaninyo, naghangyo kaninyo nga tuguti mi nga maka-share kaninyo ini nga mubo nga panahon sa 15 minutos nga panahon sa imuhang kinabuhi karon aron ka masayod sa kamaturan. Mga igala, mubo ra kay ni nga panahon, pero kung imo ni siyang tun-an, imo ni siyang dawaton nga pagtulunan, mga higala, eternidad ni, no? Naghisgota ni og eternidad. Nga kung imo ni siyang angkunon, mga higala, naingon ang Biblia, dako kayo ni siyang grasya nga imong madawatan. No? Dako kayo ning kabulahan sa imuhang kinabuhi. Kung ato hisgutan karon mga higala ning adlaw kining pagpakita sa gugma sa Dios, no, kay kita mahigugma magpakita mangyud ta, mohatag mangyud ta aron nga atong ipakita nga tinud-anay ang atong gugma, no, kung sa ulitaw pa ta na maghatag tag buwak, maghatag tag mga chocolate ug unsa pang mga butang, bisita ta sa atong gipangulitawan para nga pagpakita nga nahigugma ta. Spend tag oras, spend ta sa atong kinabuhi aron pagpakita nga tinud-anay atong gugma. O ini adlaw karon atong hisgutan kaning pagpakita sa gugma sa Dios. Sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8. No niyon ang Bible, apan ang Dios nagapakita siyang gugmangan hikanato nga samtang kita mga makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. So mga igala, diri gipakita sa Dios ang iyang gugma pinaagi sa pagpakamatay alang kanato. Gani niingon ang Bible, talagsara ang muhimo niya ng mga butanga. Tanawa ra gud sa bersikulo 7. Kay talagsaon alang sa usa ka matarong nga tawo nga ang usa magpakamatay, apan basin pa alang sa usa ka maayo nga tawo may pipila nga mangaha sa pagpakamatay. No, kay dili gyud tanan mga higala magpakamatay alang sa ubang tao. Especially
diri sa Bible nga nakita ta sa Ginoo nga mga mas makasasala ta, mga kaaway ta sa Dios tungod sa sala, pero ning nang Bible iyang gipakita iyang gugma. Giunsa niya pagpakita iyang gugma, nagpakamatay siya alang kanato. No, mitugyan sa siyang kagalingon alang kanato. No, matud pa sa Sunday school teacher na mo kaniadto nga ingon siya nga atong usbon kuno ni ba kung kinta ato bang aron ato masabtan pag-ayo apan ang Dios nagapakita sa iyang gugma nganhi kanato nga samtang kita mga patyonon pa, no, si Kristo nagpakamatay, namatay alang kanato. Nganong kita may patyonon? Kay kita may mga makasasala. Nagingon ang Bible, ang suhol sa sala kamatayon sa Romans 6:23. No? So dako day kayo natong bulahan mga igala nga ang Dios, ang iyahang gugma, wala niya gi hikaw diri kanato, no? Iya gyung gipakita, giunsa niya pagpakita, siya mo'y namatay alang kanato. Grabe, costly kaayo nga gugma. Grabe nga pagpadayag sa gugma. Ngano man, namatay siya. Kinsay namatay? Ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ang bugtong anak sa Dios. Nga nanaog lang gyud siya sa langit, nagsulob og unod, aron siya mo'y mobayad alang kanato. Would you imagine na kita'y nakasala sa Ginoo pero siya nangitag paagi, mianhigid siya sa kalibutan para siya mo'y mubayad sa sala. No? Nga kita man untay nakasala sa sinugdanan pa, kita mo'y nakasala sa Dios, kita mo'y nakahimog mga dili matarong, kita kaaway sa Dios. No? Masinupakon ta, rebelde ta, di ta matinuuhon, ba't ni anhigid siya sa kalibutan? Wow, pagkadako kayo na tong bulahan mga igala, no? Nga ang Dios mismo na naog sa langit, nagsulob ug unod, aron nga siya mismo mo'y bayad sa atong sala, no? Siya mo'y nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanato, nahimo siyang puli alang kanato. Pagkadako na tong bulahan mga igala, pagkadako na tong kanang pagkadako nato o kanang dako kaayo ta ba nga bulahan ba, dako kaayo ta nga bulahan nga gitagaan ta og manluluwas, no? Mula ningon diri sa Bible nga si Kristo namatay alang kanato. Kinsa may iyang gipakamatyan, kita nga mga makasasala, no? Kay kung dili ka moangkon nga makasasala ka, dili ka apil, base naa kay laing adtuan ini kamatay nimo, no? Kay kaning kamatayon ni Ginoong Hesus Kristo alang man ni sa pagpakiguban nato niya ngadto sa eternidad. Mugto ningon sa ako maong dalan kamatuoran ug kinabuhi. Nga way laing manluluwas siya ra, no? Mo bitaw nga ningon sa verse number 9, nan mas labaw pa ingon nga karon na matarong na pinaagi siyang dugo, kita maluwas gikan sa kapungot pinaagi kaniya, no? Verse 10, kay kun sa diha nga kita mga kaaway pa kita, ningon ang Bible, kita gipasiguli ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, mas labaw pa ingon nga napasiguli kita maluwas pinagi sa iyang kinabuhi. Maluwas, no? Kamanang maluwas, nang di na kamuadto sa kalayos impierno. Naot ko mga igala, ikaw karon nga wala pa maluwas, maluwas gyud ka. Sa manang maluwas, pastor ka nang di na kamuadto sa impierno, no? Kay mga igala, talagsara ang mamatay alang kanato. Gihimo na sa Dios ang atong kabayaran sa sala. Ang ato na lang yung partino nga musalig ta niya nga ato siyang manluluwas, no? Ato siyang manluluwas kay kung musalig ka mga igala, nagingon ang Bible, makabaton yung kagkinabuhing walay katapusan. Kanus aman ka maluwas, no? Kanus aman ka mangandam sa imong kaluwasan. 2 Corinthians chapter 6. Ningon ang Biblia,
Kay siya, versikulo 2, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diya sa panahon nga gikahinangpan, ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo tanawa, karon mao ang panahon nga gikahinangpan tanawa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mga higala, ang kaluwasan sa Dios karon. Mintras makadungog pa ka. Kay kung patay na ka, naingon man ang Bible, hukom, no? Hebrews 9:27, human ka mamatay, hukman ka diretso. Nya karon sad ka modawat sa kaluwasan, kay nagingon ang Bible, ang kaluwasan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Now, ini kamatay nimo, wala naman, makadungog pa day ka. Na naman ka snitso, wa naman ka diha, patay naman ka. Mo bitaw nga laing kay paminawon mga higala nga ini kamatay, butangan og Bible, butangan og mga iyaha sa Ginoo, no? Wa man gani mo tuos Bible, mo gani mo basag Bible buhi pa. How much more patay na? No? How much more patay na? So mga higala, ang Bible basically gihatag ni sa Dios nato aron masayo ta sa kamatuoran. Basahan ni siya. Kay kung dili ka mo basag Bible, dali ra gyud kay kailaron si Yawa. Kay ang Yawa mangingilad man na siya, ang Yawa mangita gyud na siya paagi nga mailad kaniya. Kay gusto man na siya nga makig-uban kaniya ngadto sa impierno. No, di na siya gusto maluwas ka. Mo bitaw maghimo sa siya iyahang relihiyon. Unsa man ang relihiyon sa Yawa? Pastor, kanang way sigurog langit. Manay relihiyon sa Yawa. Kanang maninguha pang malangit, mo na relihiyon si Yawa. Tinuod bitaw na kay ngano man. Nawa ang Ginoo gitagaan tag kinabuhing walay katapusan pinagi ni Jesus Christ. Unsa may buhaton sa Yawa? Ayaw tuo ana, kuwang pa na. Ayaw tuo ana, magbinuotan lang ta. Ayaw tuo ana, magtinarong lang ta. Ayaw tuo ana, magpamimbro lang ka simbahan, malangit ka. Di man na mao mga higala no? Buhat na si Yawa, bakak na si Yawa. No, kay walay relihiyon makaluwas. Walay maayong buhat makaluwas. Si Kristo ra ang manluluwas. Mo bitaw nang giingon bitaw sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, no? Balik-balik lang ni nga mga bersikulo aron lang gyud matisok ni si imong hunahuna. Walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao diin pinaagi niini kita kinahanglan nga maluwas. Kay Yawa mga higala, di gyud na siya gusto may bawkas kamaturan, mugtong di ka pabasahon og Bible, kay once mo basa kag Bible you will know the truth, no? And the truth shall set you free. It will free you from traditions, mga tradisyon ba. Nabangingon ba nga unsa akong namatag kahayag, ari lang ko. Membro naman ko aning simbahan na, malangit ra lagi ko. Bautismuhan naman ko pastor. Dili man na mo ipaagis kaluwasan mga higala. Kaya ang paagi sa kaluwasan, si Kristo namatay dito sa krus, nabanaw, misaka sa langit, ug siya na karon ang atong maluluwas. No? Siya mo'y atong ginapaabot. Mo bitoning sa Titus chapter 2 verse 13, tanawa, Tito kapitulo 2 versikulo 13, ningon ang Biblia, nga nagapaabot ni anang bulahang paglaom ug sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug sa atong manluluwas nga si Hesus Kristo. Ug himuha mga higala nga manluluwas siya sa imong kinabuhi, kay kani manggong kaluwasan higala personal ni, no? Personal ni, kay ang atong kamatayon personal sad ni. No, di man ko pwede nga moingon nga tos kung silingan bay pwede sa ikaw mamatay. No, di na pwede. Personal ni. So ang kaluwasan personal sa ni siya, di ni siya magbasig ubang tao, ikaw gyud mismo. No, kay ikaw man mismo mudangat sa kamatayon, so ikaw sad mismo personal kang moatubang sa Dios. No, ako nagtuo sumala sa Biblia nga nigabot nimo dito sa langit ang permirong pangutana sa Ginoo mao ni, giunsa man nimo pagdawat ang manluluwas nga akong gipadala dito sa kalibutan, nga akong bugtong anak.
Nakaangkon ba ka nga imo siyang manluluwas? Moyong ka nga, Ginoo, buutan man kay ko, matinahuron ko, Diyos nun kayo ko, manggihatagon ko, moyong ang Ginoo, dili na mao akong pangutana. Nadawat na ba nimo? Nadawatan ba nimo ang kaluwasan sa imong kalag? Nadawat ba nimo ang manluluwas sa imong kinabuhi? Nga si Ginoong Jesus. Muna higala karon pa lang dawata gyud siya nga imong manluluwas. Mo nang naami nagsangyaw mi sa pulong sa Dios aron ka maluwas. Kay ang kaluwasan mga higala libre way bayad. Di ni pabayran sa Ginoo. Di nimo paniningkamutan. Imo ra gyud ning tuuhan. Mo bitong di gyud ka maluwas kay lisod man nimo pagtuo ra gyud maluwas ta. Pagtuo ra gyud maluwas ta. Unsa naman lang di atong mayong buhat. Unsa naman lang di atong pagkamanggihatagon. Mga higala kay kung ang kaluwasan pinaagi pagmayong buhat, wala nagpakamatay ang atong Ginoong Hesus didto sa cross sa Kalbaryo kay pwede raman di itang maning kamot. Pero ngalo namatay man gyud siya dito sa cross para to sa pagbayad sa atong sala. Siya lagi ang mibayad alang kanimo. Mo bitaw nang sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21. Siya nakahimo na kaniya nga sala alang kanato. Kinsa wala nakailaog sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Nganong unta man tungod manggod kay di gyud ta mo tuo. Di gyud ta mo dawat niya nga manluluwas. Mura ra bag moana bata nga Lord, ikaw gyud ay may manluluwas ka kabuutan nako. Ikaw gyud ay manluluwas nga kamaayo nako, katarong nako, no? Munay gitawag mga higala gisalikway. Ngano man, di man kadawat gyud. Kay para nimo makahimo man gyud kang malangit ka, pero ingon ta ka mga higala, ang Dios nagpakita gyud sa iyang gugma kanato. Nga moduo lang kaniya, mosalig kaniya, maluwas ka. That's why agnihon ta mo, come to Jesus Christ. Come to Jesus Christ mintras naapay panahon. Come to Jesus Christ and receive Him as your personal Savior mintras naapay panahon. Mga higala ayog o siki imong panahon. Kanunay kang naa sa simbahan, kanunay kang nagbinuutan pero wala gyud kay padulngan sa eternidad. No? Susiha imong Bible, tun-i pagtuon kuyog namo kada adlaw naami programa, naami ipakita nga mga pagtulunan. Sundan ni siya kay mo ni mohatag nimo og giya sa imong pagpakabaton ining kinabuhing walay katapusan. Kay wan mi nagtudlo diri mga higala nga di mi kasiguro. Kanong siguro mi kay nisalig mi sa pulong sa Dios. Salig magani tagsulti sa tao, how much more pulong sa Ginoo kay di man gyud mamakak ang Ginoo mga higala. Mo bitaw ningon ang Titus kapitulo 1 Tito kapitulo 1 bersikulo 2 dili mamakak ang Ginoo 2 diha sa paglaom sa kinabuhing dayon nga ang Dios nga dili mamakak nagsaad sa wala pa ang kalibutan nagsugod apan sa tukma nga mga panahon nagapadayag siyang pulong pinaagi sa pagwali nga gitugyan nga ri kanako sumala sa kasuguan sa Dios nga atong manluluwas. No? So wala sila'y laing giwali mga higala, mga apostoles, walay laing makita nimo diri sa Biblia kundili nga ang kaluwasan sa atong kalag naa lang ni Ginoong Hesus Kristo nga atong manluluwas. Unsay akong buhaton, pastor? Dawata si Kristo. No, human ani nga maong diskusyon aduna mi gi-flash diha sa imong screen nga pag-ampo o pagdawat nimo ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas, buhata ka na. Ug ako'y paniguro nimo 100% sure sumala sa pulong sa Dios maluwas ka. No? Maluwas ka. Kung interesado pa ka nga masayod paibaw ami, tabangan ka namo, tudluan ka namo aron ka masayod sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran mo hatag nimo kaluwasan aron maangkon nimo ang kaluwasan sa Dios libre walay bayad mga higala. Nausan nining adlaw
nga naa sa imuhang kinabuhi, naa sa imong kasing-kasing ang kalipay nga makaingon na ka ini kamatay nako, langit nako, no? Padung nako makig-uban sa Dios sa wala nay katapusan, kay nisalig ko sa pulong sa Dios nga akong manluluwas. Higala, daghan kayong salamat ug hinaot ko nga naa kay nakuha ani nga maong bagtulunan ug hinaot ko nga ikaw nalamdagan ug paibaw ami, no? Malipay mi nga makaibaw nga ikaw naluwas na. Ikaw nakasiguro naglangit. Ug kini nausab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapu-Lapu City. Daghang salamat sa imong pagsunod ining mga programa ug maayong adlaw diha kanimo ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.